Gawa sa two-story barangay hall nga pagasugdan karong bulana sa barangay Bacolod, i-implement na usab karong tuiga ang solar street light sa maong barangay. Kini mao pamahayag ni Bacolod Barangay Kapitan Dionisio Ditalia. Matud pa niya nga gitawagan na usab siya sa usa sa mga staff ni Mayor Sam Norman Puentes aron sugdan na sa pagtrabaho ang solar street light sa iyang barangay nga adto kini magikan sa boundary sa barangay Aguada ug Bacolod. Ang pundo sa maong solar street light gikan kini sa panudlanan sa syudad nga mobalor sa 1.2 million pesos. Kung matapos na niya ang maong proyekto nga solar street light sa iyang barangay, pag-abot sa 2027 hayag na ang dalan gikan sa barangay Aguada padulong kini sa airport nga dalan. Sugda na pod ang kaning solar kanang street light. Street light solar. Sa asang budget na nagkapikan? Gikang yapon sa LGU sa 20% development plan sa city. Mo na ngayon ko nga sa atong mayor nga kuan kaysa karon level mi tanan barangay. Tag 1.2 sa ako nang natanaw na ko sa pag-approve sa buong budget. Tag 1.2 mi kada barangay kung saya mo drainage ba Bisa or ko nga ako na magbuot. Kami na magbuot kamo na pareha tong gitawagan ko ni Sir Teo nga kuan gyud mo hara solar gyud sir kay perting kita biag kay nagikan ako ang crossing kanang boundary Aguada padung airport. Si Bacolod Barangay Kapitan Dionisio Ditalia alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan 245 Dudong Bergaminto muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Tanag, Sarakbayan.